Ang pulisya sa syudad sa San Carlos nakasakmit og ginadiling droga gikan sa usa ka suspetsado nga nanimuyo dito sa Block 4 Phase 3 Fatima Village, Barangay Rizal ning Dakbayan kaniadtong Pebrero 8, 2012. Alas 6:45 sayo sa buntag, ang personal sa Intelligence Section uban sa Mobile Patrol Group sa San Carlos PNP nga pinanguluhan ni SPO2 Jaime Valle pinaagi sa usa ka search warrant misakmit sa gibanaba ng kapin kun kulang 200 gramos nga gibug-aton sa mga binulad nga mga dahon sa marijuana. Gawas sa gibulad nga marijuana nga giputos og dahon sa saging, aduna pagayud 7 ka posporo nga puno sa dahon nga marijuana og 50 ka rolyo nga sigarilyong marijuana. Matud pa ni SPO2 Valle kining maong suspetsado gibantayan na kung gipaubos na sa kapulisan under surveillance. Sulod na sa kapin sa bulan kay kini siya nahiapil na sa watchlist nga tigpayuhot sa mga ginadiling droga. Ang suspetsado mitugan sa kapulisan nga ang mga marijuana nga iyang gibaligya nagagikan sa barangay San Isidro, Calatrava ug ihatod lang sa iya para idispatsar. Si SPO2 Valle nanawagan sa katawhan nga unta hunungon na kining maong bisyo kay wala kini maayong idulot nga kaayuhan ug ang mga madakpan mahiagom gayud sa silot nga pagkabilanggo gawas sa multang nga 200,000 pesos ang kinaubsan. Si Chief Tuzon mihangyo usab sa publiko nga motabang sa pagsumpo niining droga pinaagi sa pagtaho sa mga ingon niini pinaagi sa ilang PNP hotline numero 0908-377-0204. Gawas nga ila kini atimanon gayud, isipon usab ang tanang impormasyon nga highly confidential ug aduna pagayud kini mga ganting salaping cash. Dito usab sila si Police Inspector Roman Salazar, taga Department of Justice ug Barangay Kagawad Erlinda Baran sa Barangay Rizal.